mga igsuon, wala ba mo matingala? Nganong gimension gyud pila ka buok pan ang gigamit ni Kristo aron ipakaon sa mga tao? Diri sa Ebanghelyo, 7 ka buok pan. Sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, mas klaro, 5 ka buok pan ug 2 ka isda. Nganong kinahanglan man na i-mention pila gyud ka buok? Mauni ang atong pamalandong karon mga igsuon, nga when we do good, when we help, we must be concrete. Unsa ning concrete mga igsuon? Dili ni simento, kundili usa ka action nga doable, mahimo gyud, klaro, detalyado. Dili bitaw siya broad nga lapad ra kaayo or idea ra, no. Naagyoy number pila. Gusto mong example? Dara. Feed the hungry. Pakan-a ang gigutom. Idea. Very broad. Lapad ra kaayo. Then what? How do we make it concrete? Dara. Karong Sabado, muadto ko sa bake shop. Mupalit ko og balig 50 nga pan ug akong ihatod sa atbang sa katedral didto sa tigula nga babay nga namaligya in taon og kandila. Akong ihatag ang pan aron makakaon siya. Gets? Maunay concrete, doable, detalyado, klaro. Kanang matubag bitaw ang question, who? Kinsa ang tabangan? What? Unsa imong itabang? How many? Pila ka buok ang imuhang paliton para itabang? When? Kanusa? Where? Asa nimo dalhon ang imong tabang? Mga igsuon, ang advantage magud ani is imo gyung mabuhat. Kay naka-schedule na. Kumbaga, madasig ka kay naanay direksyon ang imong pagtabang. Ang tendency manggod kung dito ra ka sa idea ra, feed the hungry, pwede kang matapol. Next time na lang. Okay? Now, I suggest sulay gani ninyo. Sulay ninyo. Ilabi na, padulong na mag-Christmas. Sulay gani ninyo. Feed the hungry and make it concrete. Dili lang usa ka adlaw. Imo nang isulat. Naay direction. Doable. Detalyado, klaro. Dili ka matapol. So mga igsuon, nasabtan na nato nganong gibutang gyud diha sa Ebanghelyo, 5 ka pan, 2 ka isda. Or karon sa Ebanghelyo, 7 ka pan. Okay? When you help, when you do good, para dili ka matapol, make it concrete. Okay.